Salamat po na Igsoon, si Sisil, Kumbana, si Charmin, si Rin, mga pamilya na ko. Ako mga sako pikal bigos, ni biyahe gitaon sila dili, nag-import sila. Ila dyan kong i-surprise ganina garana. Hey, sarap mabuhay sa mundong ito. PM Bigos Flower Shop, delivering happiness. Hi ma'am, ayong udto. Ma'am, ganang, ikaw si Mama Nilino? Ikaw to gikuan sa mga amo ko, ma'am? Papel? Papel nga. Papel para sa photo sa mangga? Okay, ipauli mong good ma'am, kay kulang daw. Saan may nagpalit? Ha? Si Albert? Tagang matanaw, makakabalik. Kalimot ka ma'am. Yang uban ma'am, kay kunot-kunot ng pagkakuan ba, pagkapilo. Nadir ma'am, gidala na mga papilong balik. Walay tao din nga. Asa man daro? Lalo na sa sandaling kayo ay narito, kayo na mahal sa buhay, kayong pamilya ko. Ha? Hindi na ko mailad. Ano naman ka mailad ma'am? Hindi na ko mailad. Ito, ali ma'am, tarawa ma'am, tarawa yung papel. Hindi na ko mailad na tayo. Followers cake ko. Surprise! Ma'am, happy birthday! Yung udto, may udto sa tanan. So before na may magsugod, ma'am, magpaila-ila sa ni. Pero murag kaila namang yun mo. Kaya wala naman ang ilad. So ma'am, by the way, kami ay ang PM Bigos Flower Shop. Ug ma'am, naami diri karon para ihatod ning sorpresa para sa imong birthday. So ma'am, ati sa imong hinala nga nag-surprise sa imong karon. Si Sisil. Si Sisil na diha. So ma'am, before nimo may balaan ang message ni ma'am, madunggan. Kantahan sa kanamo pag-usap og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So ma'am, happy birthday. Make a wish ma'am and blow your candle. Yehey! Happy birthday ma'am. Yun nila ma'am, happy birthday sa akong best friend ug igsuon pa. Nga permi na ako makauban sa kasakit ug kalipay sa atong pamilya. Salamat usab sa tanang tapang nga gihatag nimo sa atong pamilya. Akong iampo sa Ginoo nga hatagan pa ka og maayo pang lawas ug daghan pang grasya kauban sa imuhang pamilya. Usbon ko akong giingon nimo nga kung itugot sa Ginoo nga sabay tayong aangat at walang maiiwan hanggang sa patanda natin. From my heart, Sisil and family. So ma'am, ito lang message para sa iyo. Sabay awas niya, alipayon ang pamuyong mga pamilya. Salamat. Antod karon, nalagyapon, may ko sa mga anak. Ora na, happy birthday ma'am. I love you. Salamat kayo ma'am. Message ako ni mo mga. Sige lang paday. Kay daghan pa kayo. Birthday mo abot. Problema nga abot. Okay, ano daw? Abot. Mag-stay strong. More birthday to come and more blessings to come. Salamat ate. Happy birthday. Dol, sing ano layo man kayo na oy. Happy birthday. Akong asawa sa 34 niya. 24 na? Oh. Yung panginaot sir sa imong asawa. Lalabas sa akong kuwan. About hanggang sa akong kinabuhi. Wala to. Kato lang. Birthday. Wala birthday kiss si ma'am diha. Eh sa kay. Birthday te. Isa tanong yan. Kuwan sa una. Salamat ka. Kasi mo nagdakong na. Nagdakong na. Salamat kayo. Okay, salamat. Birthday ma'am. Salamat ma'am.
Ikaw tabang sa tuwan, sa problema, huwag ka na Kampus ginawa nga ma-gunagan pa yung siya. Kaya pagkatabang ka sa mga tao. Happy birthday, ma. So, ikaw na po ma'am, kay humanaman mong pamilya, unsay mo ang masulti ma'am, nga ila kang gi-surprise. Salamat na po tanan. Kay Suon, si Sisim, Kumbana, si Charmin, si Rim, mga pamilya na ko. Akong mga sakop pikal bigos ni biyahe gitaon sila dire, nag-import sila. Ila jud kong i-surprise kanina garana. Wala jud ko nag-expect na maabot sila dire o kamo. Mapapag-expect na maabot na mo dire. Salamat yun po sa Ginoo. Nga, naabot ka arong gidara. Salamat. So, kato lang ma'am. Okay ma'am, once again, happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang tak. Ang Bigos Flower Shop lang doola.